Pre, unsa kay maayo mga utag hayop pre? Baka pang butay dra. Usa ingon mo da pre. Nga watag hayop. Oh, mga utag hayop kay dugay na kay lockdown, patay kwarta. Palpak po na rin mong naisipan pre. Hindi mo nga wata pre. Masagpan tag maguyod ta diha sa kon. Kagulkol tas preso pre. Relax lang pre. Pag mahuman kong kalibang pre, tulis ni pre. Nulis na. Kamayo gud anang plano nimo pre. Oh, unsa pa eh. Paano pre? Mangilos ako. Sa kanang lugar diri, awa ba? Sige ra kay inom soktong tay. Nya. Soktong na pod. Oh. Ide emperador tay. Oh, sige pre. Mga to na ko tay. Sige pre. Porta makipagita niyo pre. Mga pantas daan pre. Oh, sige. Naaram. Naipit ko pre. Danghaga po mo pre. Pusil mo pre. Pusil ba? Pusil. Mindset ba? Mindset. Na mindset. Ano drang dana pre? Awa okay na. Asa ba pre? Kana oh. Wa gi makita na. Ay, mao din na pre. Ay na pre. Oh. Mao na pre. Daghang kaing mga agi na dira. Awa okay na pero damo kay mga agi na dirang dana. May gina pre. Sige pre, ta na pre kay gilok na kay akong pad oh. Gusto ko mugun og kwarta. Ang anit ano, kwarta. Puno ne. Kwarta. Basta pre. Sa mga pas man ka. Ay, tulis pre. Tulis ni kailangan pre. Aw. Oh. Diri na Sorry pre. Oh, dire pre. Anya, dito ko pre. Oh, sige to pre. Ya, Dire po ko. Ah sige. Ang muagi. Tulis gid. Tulis. Ang kwarta ha, bahin kita. Oh, Tungga. sa pa. Ah, dire ko pre. Oh, sige pre. Pre. Tarunga pre. Oh, sige pre. Pre. Dire ta pre kay magkinaon sa may nang self defense ba? Self defense. Ay, Ay, Naaram gid. Dili lang ta. Ka bray. Sige pre ha. Bantay kay murag na umaabot pre. Murag na itaw pre. Dami pre. Uy. Ang kaon pa. Ay, katapi yan ito. Ops. Laruhan di. Ops. Dali sa dul. Ay, di pagpakita do ang tanglihok ha. Kita ka rin? Kini. Ay. Ha. Buhog yung bagang ni man eh. Kita sir. Asang kwarta rin mo? Posible ko kwarta. Wa kwarta. Wa man kay kwarta da. Kwarta. Sige, may kwarta. Ops, tanaw dira. Oh, kita mo rin. Pun. Dili na ako ah. Asa pa yung kwarta? Ops. Ayag lihok. Kung di ka gustong mabuhay imong baang. Oh, pre. Tunga ta pre ha, tunga gid na pre. Timirong biktima. Paan gid ko ani ron. Lula ron. Uy. Dara pre, dagkan ka pre. Ops, uy. Lah. Ayaw na paminawon pre. Kalampayan. 25 million. Ha, ato ni pre. Tunga ta na pre. Tunga ta na pre ha. Tarunga gid pre. Oh. Patuyang ka man pre. 25 sentimo man ni pre. Isang na pre. Fokus ang Uy. Ang nana ba pre oh? Yung nana ba nana? Di bantay dira kasi daga na to. Ay, wa tila yung kwarta. Maura na. Ah, ni? dato ni mo busing. Dato kayo. Kira akong jacket. Kinti, inutang ko rin. Di na mo dadon kay gisi. Oh, dako kay gisi makita magis. Oh. Santa Maria Bulacan. Oh, sila ka. Salamat lang. Lakaw na. Laglag. Sakpan pata. Uy, apo to pre. Oh, uday no. Ano unsa ko nagilaing kon? Pre. Kaon. Oh, last. Les. Lami ani pre daw. Lami ka ni pre no? Moto. Lami ni pre. Ha? Sakto timpla parat. Pimirang victim. Puto. Apo to, busog ka ni pre. Pero kwarta mo ito kinahanglan pre. Oo, gid pre. Nga usawa man nato na lang pre. Baligya ta na puto. Hindi pre. Suso yung bulsa. At Dire pre. Dako ni pre mo. No ni ako ang son og pre kay nangalis tong mga biktima. Mga silbi pre. Nadista pre. Nga na pre. Ah, sige. Tunga ta na pre ha. Maggubot gid dit. Di mo tunga gid. Ay, nas pre. Papoy. Para inom kayo sila. Balik yung tutong. Tuba ang tayo lang. Oro. Tulis ni.
tulis. Uy, jackpot. May Kamay kwarta na. lihok. Buho imong kilid. Pre, Hop, taas ang imong kamot. may kwarta na pre. Isuguro ko ang papa na, boss. Haway to Wa ko'y tulis pakialam. na. May alam. Subuong ka. Ayo ma. Tulis. Uy, Ayos gina boy. Tulis na di pre. cellphone na po, pre. Cellphone. Ana din bitin. Ander. Ana din bitin. Ander. Rilo, pre. Tiba na tira dira. Tiba na tira. Kaya na mabot Ba, ba? kaya ni pre. Tumbong. Oo, tanawa rilo, pre, oh. Galo ba? G-Shock. Oh, na-shock, pre. Na-shock. Oh, water pump. Ana din bitin. Hop. Pangita pa Les, Pauli. Pauli. Naara mong ganda na, pre. Kasi na, pre. Hindi ko riluhan na, pre, oh. Water pump, pre. Oh, Water pump. Waterproof pero nga pre unsa? oh waterproof. Waterproof di water pump. Ah, oh, sige, pre. Ito nga tayo na, pre, ha. Ay, sige, problema pre. Ha? Kita magkikani ang pusil, pre, oh. Naisip ka na, no? Di na ito lang, taro. Kani. Ah, lagi, pre, itong nga, lagi, pre. Ayay. Hubog, pre. Kubog yun. Tuloy. Hoy! Makitag pulis dira sa unahan. Noy, Oh, pulis. kagawad, Oh, kagawad. kapitan, Kapitan. lupon. Tanod. Ah, gani, pre. Hubog mo, pre. Kubog. Di siya kita kay nagduko, pre. Pero tulis. Tulis. Ah, tulis, Uy, ni. pili. Uy, Ha. pili. Tulis, ni. Tulis, ni tulis. Ayay, marag lami ra mag kwintas. Kwintas. Kuha ko tayo, pre. Apa nagli? Ayaw pala, kay pala. Kita ka ni. Ha? Tas. Tas. Pintas. Oops. 1 million na, pre. 1 million. 1 million eh. Ano pre? Sa na. Hop. Gamay ni Hok, boslot ang iskroto. Ulit na. Magdab running ka na. Ulit. Ulit dito. Ulit. Kana pre, murag bito, pre. Bang sumbi. Ay ani, pre. Bahino na to na to. Tinulis, pre. O mo get. Dire tayo Tuhan. Ano pre? Bahin ka nang. Pagbahin. Sila po sila butal tong pusil. Oo, pre. Sig mo hagad di maigo niya tong Ah, tarong nagbahin pre. bagit pre. Ang katong cellphone pre, asam to pre. Paghuwat. Sa paghuwat. Lam may bahin. Hila sa nani pre. Bagit. Kita. May basta manulis na pre no. May nulis ba? May din ang trabaho din Yung sa pre. Bayno natin eh. kini pre, ati bahin pre. Sugot ka pre. O sige, way ka basta way Muha ni pre, kasay. muha na. Ni. Kini ako ani pre ha. O sige pre. Tarungon tarig bahin pre. Ang kini pre. Lah. 25 million may pre. Oh, pila to? 25 sentimo di. Ah, 25 sentimo. meter nga. Simo na pre ako na pre. Dili, nya na. Ya. Ah, unya na pre. Kini si Simor ha pre. Ah, Simor pre ba? Kini. Ikasan man ka pre mo. Ang sa to rang water pump. O sa na? Waterproof. Ah, water Ah, pump. ako na. pre. Ah, sige, mo na pre. Kini, na. ako na pre. May ni. Kana si Simo, Simo, ano? Sintimo mo na pre. Kani? Oh, mo na. Labay na pre. So, palabay lang sa lig kay gamating ra. Sino sama to nimo? Ha? Dakpan patato. Oo, dai na. Sige, tara. Ya, tara. Tara pre. Uli na ta. Uli. Ayos kinabuhi. Ay, pusilin ako pre. Tara pre. Asa taagi pre? So, wa kanay pulis man diha taagi pre. Murag kanin diri sa Wala to o sa tuo pre sa tuo. kanan. Kanang mahina oo. agyan pre. Wa kanay pulis na pre. Ah, wala pre. Wala na. Oo na pre kay gwapo ka, pre. Sunod na ko pre. Murag ikaw Ha? si may mo na. Hindi ikaw kay magkagarot ka. Isintin. Uli na mi. Ah, pre, maay gini manulis pre. Ugma manulis na pre. Pwede ko ang adlaw kay daghan na kay mga taong abusado. Mga tao nga manlupig sa ato. Takwa. Dito sa mga agi din. Ato si tahon. Sa kanang mga tawhana eh. Mura mga Iyahay gini manulis pre. Daghan pre ka ba? wala purma eh. Uy, kamusta na? Namli ali. Checkpoint pre. Ha? Checkpoint. Nya. Checkpoint na! Ha? Oh. Huwag mo kita ng barikada! Hindi ako na, tantanaw niyo mga dami. Kasama ng mga dami niyo. Mga tulisan mo no. Dili man. Ano mga pusil niyo? Na may mga pusil illegal. Trafficking. Kaya lagot niyo ha. Nagdadamo pusil na wala mo yung lisensya. Ay na pagsupak pa. Pusil. Mayroon ba mga
Kanang pre. Di mga tayo og pusil. Busan ikaw ang una yung tingnan eh. Kanang pre di ilan dito tika pre di kang nulis pre. Kani, yung mga gamit. Ning Ayan lagi panolis no. kapoy ba magtulis na sir. O nya, illegal na yung trabaho bay. Kanang Sayod mga diri sa bukid. Way makalusot. Mga tayo ang kung sila. Pre. manggumi asipis. Giingnan mi daw ka dito sa walang agi. Oo, dito tawag sa wala. Grabe mo ha. Nadadamo mga illegal nga po sila. Illegal trafficking kayo mo. Yati sa. Ikaw, kamo ha. Giingnan mi daw. Mo report mo ugma sa City Hall. Asa na banda City Hall pre? Wa mo na sa City Hall. Wa sir. Dito na mismo sa Barangay Hall. Luyo sa may Capitol. Masaman, nakasabot? Kan Oh, sir. oh, bagat mo ba? Dito mo paliwanag ha. Sir. Kina inyong gipanguha, ipangulit ani ugma sa inyong gipang tulis. Dito bagat mo ba sa City Hall? Wala gi pre. Dito mo paliwanag ha. Sige. Opo. Sige, pangulit mo. Opo sir. Di na mo motro ha. Paliwanag mo ba? Opo sir. Tulisan di kayo mo mga tawanan mo. Sana wala gi pre. Giingnan ang diri ta mo agi oh. Nakuha na itong panulit noon. Ganiyan Bakit lang nga itong kwarta? Kawatay kwarta. Parehas mo to. Yung magmano ka pre. Hindi, kaya sayang kayo. Sayang Manulit na ito. Hindi mo bang nakuhan? Ang nga pala ka sa Sige, lasa na eh. Kaway. What's up mga kalaso? Nalamig ka ba na isad? New member? Ay kuya. Sa mga ano mo boss? Jumar. Jomar Comprasyon. Mana ni karat ako? Gapo guys. Okay, mag-shoutout na ta. Shoutout kay Leonard Rosalejos. Shoutout Shout out sa iyo Lodi. Shoutout kay Patrick Coibas from Bacolod. Shoutout sa mga boss. Shout out boss. Karoon na din sila shoutout no. So Benji Oswa Abihuela, shoutout sa mga. Shout out. Shoutout kay Baiji Pre. Oh, kuya. Baiji Pre Husga shoutout. from Manila. Ingat guys. Shoutout kay Mimix Maito. Shoutout sa iyo. Out. Shoutout kay JB Salinas Bihag. Shoutout sa mga Shoutout. Kuya Jamar from Manila. Shoutout kay Esler Anthony. Yan. Shoutout sa mga boss. Mark Sipa siguro ni. Si Mark Anthony. Si Mark Anthony Esler siguro ni. Shoutout sa mga boss. Oh, patong kabat sa tuwa to. Mga sornes. Shoutout sa mga. Salamat sa inyong mga suporta. Salamat sa pagpanood. Oh, Kamu. follow follow sa among Facebook page. Don't forget to subscribe, like, share, comment, and react. Kamu basi na may shoutout. Okay, sir, kamu basta naman shoutout. Oh, kamu. Oh, wasa na shoutout. I-shout out na ako ang utol. Si Juan Ino Comprasyon. Shout out kay Kasher Salvation. Kuan. Kay Kuya GR. Shout out si Kuya. Shoutout. Kag sa akong uyab. Si Ate Grace. Shout out. Sorry, wala ko katarog panangid. Shoutout mo sa Malarga na. Shoutouts family, Husga family, Shout out sa Amati family, Agosto family, Kuyaban family. Shoutout. Kuyaban family, Rodrigo. Atabay family, Compression Family. Compression family, Atibagos family. Ate Bagos family, Sumabong Family. Sumabong family. Shoutout. Shoutout wa na may pambili. Shoutout sa inyo, tanan-tanan salamat. Salamat. Thank you. Suporta. Salamat sa suporta gani. Yan din yung umusumulan. Lagot. Manila sila. Kwarta kay wa Amping sa inyong biyahe. So, kamu Hinaot lang. na Salamat. Hinaot nga ayaw niyang pagkuhan dito o mag-positive mo dito. Sa virus. Maayo kay mo advice. Kay murag balita na ko, nag-lockdown na po ng Manila karon. O nya mga adto mo. Maayo kayo yung timing. Kay ting NJ kan mukirig na pun mo. Daghang salamat. Bye-bye. Bye-bye.